Ashley, ito na yun. Para dati lang mga bata pa tayo. Childhood friends, I remember. Grabe ang moods na ko. Gusto ko lang sabihin sa'yo. Ako walang kilala kita. Araw na wala kang kilala. You know the feeling when hindi ako kinakabahan kasi Guys, Mrs. Dennis ako. hindi, magkaiba kami actually kami kasi hello po sa mama ni Atita and gusto ko lang sabihin na thank you dahil kaibigan kita. Ashley, piliin mo maging masaya palagi kasi I know na mahal kita. Siya lang na, wala lang. Hindi, pwede na kasi dapat. Bukas hindi nga, iba naman. Naitin ka na, bawal ka na mag-boyfriend. Ayoko na mag-boyfriend ka, Ashley, and sana maging... birthday, I love you. Next one. Meron dito nga namin gusto na appreciation mo na happy birthday. Happy birthday. Happy 18th birthday. Pati system talaga. System talaga. Pwede na mapriso. Pero ibutan Amen! Kasi naiintindihan mo Bisaya yun. Ano yun? Ayaw. Klaro kayo kaya. Kung matag sa aga. Uy, ano? Simbahan? Simbahan na naaway. Bakit nandiyan ka, FB? Ay, hindi mo. Hindi ang wise man. Papa ko, mama niya. Ay, si Mama Del, best friend ko yun. Kailan ko naging best? 2019. Pandemic era, nag-friends kami. Tapos nag-meet na kami na hindi niya kasi ako in-invite, kinalimutan niya na. Siya niya siyang strict na nag-iwan na. Best friend mo sa Mag-best friend na kami. Since 2019. Ay, hindi ko lang. Best friend kami ni Mama Lady dati. Sa Panaginip. Ashley, I love you. Last part. Save the best part. I see you. Sobra gawin eh. Mura gito na sobra na ito. Alvaryo.
Sa tingol lang itaw, gusto kita ko na classmate si Ashley na yung grade 8. Kaso, nung pag-face to face na, kaya ako A few moments later. Guys, maayong gabi so karon maghikay taog pa ni hapon. Kay na akong mga bisita diri guys, na akong mga manghod no. Na si agoy nagbuwa ang isa oh. Si Momim og si Janine. Tuwa sila dito. Kiki og si Hayang. Tuwa sila dito sa sala. Nya dani ta magtikaw-tikaw sa kusina. Atong gatuong sari-sari. Palit pa ako si prinsesa. Uy, kanapon ko. Loin lo lamisa. Vamos na. Sila rin ang Hi guys. Unsa mo kanta mo dana? Karon guys, muluto na dayon tao gulay kay naaman lagi kontra ni YT is voice over jud tara ni Israel. Kay naman lagi atong mga bisita gulay lang sa ato ay kuan sa ilahan no. So ato na ang gulay ato ang giluto guys. So magluto day tara ni so kita ra ni sa kusina gatikaw-tikaw no. Magluto taog pinakbit na akong giluto kay nalagi ko yung mga bisita, special na akong mga bisita. Ito guys, muna ako mga manghod na ako mga manghod dire. Si Ayang og si Kiki. So naamay sounds okay I with feelings na unya karon maura ni ako anggel luto tag pinakbit para pa vitamins kuno guys. So hapit na rin siya maluto. So bambam na dis na dayon ni Asia. Luto naman atong gulay, sumatik na dayon ta naghukad taog kanon para magngao na guys kay daghan kay kog mga bisitang dani bitaw no. Ako mga manghuduha nga nay mga baktin si Kiki ug si Ayang din mga pagumangkon din ako. So dani mi manihapon banding-banding sa mi dani guys.
Kay nakalaag man sila sa balay. Talag sarap ni sila laag sa balay. Kasagara ako man dito mo laag sa balay kung may time. Karon lang na banding midani sa gulay. Gulay lang sa ta guys. Sa vitamins ko no charot bitaw. Nagdigamo na dayon ta kay kuan man lagi. Mangaon man lagi so matik na dayon na ang ato ang kanon. Dagano na to paghukad para usara. Kanay mga bata napoy mga tiguwang. Mantahukad so dani na po dayon ta sa mga bata atong gipangkahitan para nga dili sila mag arambula dani so atuwa silang gipanghukaran so daghan po ni puryabuyag ako mga pagumangko na adire so walo kabuk sila hala ato ni sila bahin-bahinan sa kanon o gulay para diretso na lang din sila kaon di na magkawhat-kawhat so dire nato ibutang sila sa kusina dire sa lamisa kay para makaplastar pod sila kay ang kami dani didto mi sa sala kay mga tiguang para ko dili kuan ba mga bata-bata dagko para dili samok tan-awon daw plastar pod ang mga bata unya nya kana siya is nanguan na pod na si Mumim nanguan og kutsara namutang og kutsara pag umangko na nako anak na ni GR guys no tabang na sila kay mangaon naman lagi dayon so bam na ta. Special na kong bisita kung mga kapatid na may mga bakting. Dito. Mga unta guys. Yung mga bata po sa kusina. Ako, unsa man ni para unsa man ni? Ha? Tugkot sa bubot. Ha? Wala siya? Wala naman dito. Tim na na kay karon na natin. Mi kayo. Ani mo? Mi kayo ang sudan. Wala. Wala naman dai kuno kung kanto man din wala. Enggak ningay di ayo ko na. Pagapuso ng mga di. Siyang daon na siyang ba? Abi din binam ko. Sang karawan kayo uy. Kot na kay gihitir ko niyo ma-install sa dito karon na ni. Unsay kaon para gamiton. Unsay bakaon para kaunon na impat. Bom sikit. Oy, amat na lagi na lang. Hindi ko na ba? Bibok yung mga bata sa kusina. Hello? Hindi na makatulog sa alon mo. Gabi naman magdungan na lang unang gabi ito pagpangato dito. Apit. Pagpaman na dito.
Okay, minilita. Amat ako minilita. Ay, udah dah. Ano sabi? Yan. Yan. Kaya nga nalakwak. Ansa? Si Budi. Si Budin. Na, kandiya. Ala, di ko hubog na ni Bakay. Sinugod ka man. Sa man po. Kapakbet, lagi mo na. Nagdagdana lagi mo. Gusto na kay ayos ba ya? Gita rin na lang. Ay, pagkabong. Ha? Kinsa na pati sa kukde eh? Ha? Wa magalit pa Bayad ba mo mama ka ganina. Ha? Bayad mama. Dili na sa mga tulog niya. Dili sa mga tulog. Manaklat, ano sabi? Oh, maklat ang yung kadlaw. Barka, baklay. The next day. Manimba ta guys. So ang simba day diri sa amo ang akapilya dili sa simbahan nga dako. Ya kung nana og si Loyloy nagkumbati pud sila og kuan trabaho sa mga diskanso. Nahulog ra pa akong ganyan sayo lagi siya karaw-karaw. Nahulog. Yang tiil, panggus-panggus, apiliyahang kuan o. Tiyan, pero laban, nagyapon siya. O lagi, anta dapat sayo magampo din ha, inom siya nag-unak eh. Pagkangapas pod lagi. Naay mga bata, naay makatimbang niya ba. Salamat ra po ko sa Ginoo nga nahulog siya nga wala siya nga piangi, panggus ra daghan sa iya. Thanks God gihapon. Nga nasipti siya na okay ra siyang pagkahulog. Good na di eh.
moments later. Diri mi naniyod to sa gawas among sudan kay baka. Baka. Flavor nga baka, quick chow. Tulog ka na. Katulog ka. Gamin pa yun. Ha? Burn out na. Unya kuno alas 6 na may Unya pa sila alas 6 ag gasto. Ato taloy. Ato tapan yapon. Amang lakada ni princess. Dala sabi. Dani sila na ni Udto. Kunya na kog kaon kay kapoy pa og binaklay kay kikan mi dito na simba. Lami diri gawas kanan. Kaniyo mahimo na ni bangko simpapa diyan nilo yo. Butong si Loy iya papa nagkauna. Nya lami kay kanan din ri guys kay perting kusugag hangin diri. Hangin kasangatanan nya kalandong. Press na press kayo garan sila kaon dani balag